sa'yo sa imong pagkatao adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi si Jesus lamang ang bugtong pahandi. Pagbantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ikaw gustong ukana. Apan ayaw kabalaka ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himoa siyang bahandi kay ang Dios muhatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nagingon ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan nga gikutlo sa balaang kasulatan. Mayong gabi, mayong pakiguban. Welcome na usab sa itong programang ang pulong mo kinabuhi ko. Dalaygon ang Dios nga magpanalangin na usab sa atong panaguban o ato ning ablihan og sugdan sa mga pagdaig pagpasalamat ngadto sa atong buhi nga Dios nga kanunay siyang naghatag kanato kadaugan og kalampusan og padayon ang Dios nga nagatiman sa matag usa. Ako kamong gihangyo sa paglitok og mga pagdaig ug ayo kalimti ang pagpasalamat sa pagkamaayo sa Dios nga naghatag kadaugan kalampusan sa matag usa nato kinabuhi. Magampo kita. Amahan namo nga Dios sa makagagahom niya na usab kami amahan na naghiusa sa pagdaig kanimo, pagpasalamat kanimo amahan. Sa imong pagkamaayo sa matag usa namo kakinabuhi, nagmalampuson ug nagmadaogon kami. Gikan sa mong pagbangon hangtod ining takna nabati namo ang imong pag-atiman. Ang imong pagsuplay sa tanan nga among gikinahanglan. Padayon usab nimong gipapatalinghugan, gipaminaw ang among mga hangyo. Imo na usab gihatag ang among gipangayo kanimo. Basta salamat o Dios sa imong pagpakabana ug paghahatag Ginoo sa mga matag usa namo ka kinabuhi. Salamat o Dios sa mayong panglawas. Salamat o Dios sa kusog nga imong gihatag kana. Salamat o Dios sa kadasig kalipay sa among pagsunod kanimo. Nga imong gihatag gipiyal sa matag usa namo kinabuhi. Bless Ginoo matag usa nga malipayon na usab nga modawat sa imong mga pulong. Di na dunay mga mensahe nga among matugkad masabdan sa imuhang mga pulong imong gibilin sa balang kasulatan. I-bless Ginoo matag usa nga himahimong madinawaton ug matinuhon karon sa imong mga pulong. We declare blessing o God in Jesus name. Amen. Amen. Maayong gabi, maayong pagiguban. Welcome sa itong programa ng pulong mo kinabuhi ko. Mayong gabi, mayong pagpaminaw, ilabi na sa itong mga kaigsunan nga nagsunod kanunay sa ato nga programa, pinaagi sa ato ang FM Station 101.3, mayong gabi. Ang ato karong hisgutan mga kaigsuonan mao ang mensahe nga gisulat diha sa Gipadayag Kapitulo 9. Og naghisgot kini mga kaigsuonan mahitungod sa mga butang nga angay natulikayan aron kita dili mahibilin og dili mahiapel sa gitawag kalaglagan o silot nga gipakita sa balaang kasulatan. Mayong gabi, mayong pagiguban, ilabi na sa tanang mo replay sa itong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Ako nagtuo nga ang Dios mag-uban mo magpanalangin kaninyo sa inyong pagiguban ninyo programa og daghan kayo mo magkatunan tungod ka ang Dios maumay nag-uban sa atong pakiguban. Mayong gabi, mayong pagpaminaw ug happy watching sa atong kigsunan diha sa gikan sa nagkalaing mga lugar. Mayong gabi, mayong pagiguban sa tanan nga nakasud na sa ato ang programa. Pinaagi sa atong Facebook Live ang pulong mo kinabuhi ko. Mayong gabi, mayong pagiguban og mayong pagpandihapon.
Akong gidasig matagusa sa pag-share ni ining ato nga programa kay daghan kayo mga kaigsuonan pod nga nagkinahanglan gyud ni ini nga makadungog makabati usab sa mga pulong sa Dios nga ato karong pagkahisgutan. Maayong gabi ni Nars Boyan, maayong gabi kanimo Sister Nars. Good evening ni MG Vlog. Maayong gabi ni mo diha MG, kumusta? Mayong gabi ni John Andro Espinosa, watching from with my wife from Putat, Tuburan, Cebu. Putat, no? Mayong gabi sa ato mga kaigsuonan diha sa Tuburan, ang Dios magpanalangin. Si Genesis Zion, mayong gabi Pastor watching from Consolacion. Mayong gabi ni MG Vlog, batot pa watching from Saudi Arabia. Mayong gabi, mayong pagpaminaw, ilabi na usab ni Lorena Traya. Mayong gabi, Pastor watching Davao City, Evelyn Serafin Gals. Matod pa, mayong gabi, Pastor. Si Brother Albert Palumar, good evening, Pastor. Matod pa diri, watching here in Dumaguete. Salamat kayo sa pag-share sa atong igsuon, no? Sister Nars Buyan, makugihon kayong nag-share sa atong programa ngandos ihang mga kaila. Sayaw ta, sayaw away tigdi. Musayaw sa kalipay, magsadya ta kanunay, mudaig ta nga tinunay. Mayong gabi ni Ilina Nano. Good evening, Pastor Gideon Candelario. Watching from Trinto, Agusan del Sur. Mayong gabi, kumusta mo diha sa Agusan del Sur? Layo na gyud kaayo ng mga lugar ha. Pero sa mga nagsigig biyahe, murag duol rag ng mga dapita. Mayong gabi ni Bernal Bayugan Mokalay. Good evening, Pastor. Shout out watching from Tagum City. Atong mga kaigsunan nga naasa sa Tagum, mayong gabi may pakiguban sa ninyong tanan. Mayong gabi, mayong pakiguban ni Glory Dunainer Fortuna. Mayong gabi, Pastor Gideon watching from Saudi Damam. Request kog awit Makalangit Labod. Salamat, Pastor, sa pag-play. Atong taganong pagtagad ang gi-request diri unang awit, unang request mga kaigsuonan, Labod. Ato ang taganong pagtagad diri sa ato ang panag-uban. Gika ni Rowena B. Dokiala. Maayong gabi, Pastor, watching from St. Bernard, Southern Liti. God bless. Maayong gabi ni Pastor Adila Patber Samera. Maayong gabi ni Imperatrice Daya Limas. Maayong gabi, Pastor from Dungguan, Bulinawan, Karkar. God bless you always. Maayong gabi sa itong mga kaigsunan diha sa Karkar. Kumusta mo diha? Si Kalmado lang tabay. Salamat kayo sa imong pagkamakugihon nga pag-share, no, sa ato nga programang Pulong Mo Kinabuhi ko. Mayong gabi usab ni Annabel M. Oranio. Maayong gabi ni Rolin Dungog. Mayong gabi, Pastor watching here in Calabitin, Kansumandig, Lalabertad, Negros Occidental, Oriental, no? Mayong gabi ni Brother Rolin. Ang Diyos magpanalangin diha sa Calabitin. Layo na gyud ang Calabitin, no? Among kaanha diha nga lugar. Kumusta mo diha, Brother Rolin? Si Tingog sa Kahayag. Oy, may nindot no? Tingog sa Kahayag. Nindot kayo. Buti pasabot, Tingog sa Kahayag. Mensahe gikan sa Biblia. Matod pa din maayong gabi, Pastor Dalaygon ang Ginoo sa imong kinabuhi, Pastor. Shout out nako akong kauban, security guard SG Pigiro Danilo. Kauban nako pang gabi. Salamat, Pastor. God bless. So amping mo diha, ampingan mo sa Ginoo, no? Salamat kayo sa inyo nga pakiguban sa tong programa. Ako nagtuo nga ang Dios naguban og nagatiman kaninyo. Bless mo sa Ginoo sa inyong pagtrabaho. Ayaw kalimti ang pagpasalamat o pag-alagad sa Ginoo. Kay maunay rason nga nung gipahimugsto tas kalibutan aron siya atong malagaran.
Si Annabel, maayong gabi. Matod pa watching from Tagbilaran. Maayong gabi sa tumaigsuon, no? Si Annabel from Tagbilaran. Si MG Blank, Pastor, okay lang paapil ko ampo. Nga pas recovery sa balatian sa akong mama. Sige. Hakika ni MG Vlog. Ato nang dadon sa mga pag-ampo, we declare complete healing. No? O niya dali nga pag-ayo. Kalmado lang tabay. Good evening, Pastor. Watching here and basak lapo-lapo samtang nag-duty. Daghan kay nag-duty gabi. Ampingan mo sa Dios, no? Salamat kay inyo nga pag-uban o pag sunod sa to nga programa. Si Shirley Naro Taumaudos, maayong gabi. Maayong gabi isad. Rima Manapos, good evening, Pastor. Watching from Saudi Arabia. Si Angelina Inero, maayong gabi, Pastor. Mo reply lang ko kay lubat akong sipi. Sige. Ang Dios magapanalangin sa imong pag-reply sa atong programa. Si Carmen Mahilom Bandige, maayong gabi, Pastor Gideon. Salamat sa tanan nga madasigon nga maminaw sa mga pulong sa atong buhi nga Dios. God bless sa tanan. No, maayong gabi sa atong isuon nga nanuka diha sa Sudlon 2, Cebu City. Si Gigi Mens, maayong gabi, Pastor, ug sa tanan listeners, pwede request, Pastor, linisin mo. Salamat, Pastor. God bless you, Pastor, and your family. Mayong gabi ni New Edgar Sumampaw request kanta, Pastor, nasaan ang kaya ko? Sige. Si Bernard Flores Diving na Gracia, mayong gabi sa tanan. Si Philly Impins, mayong gabi, Pastor Gideon, mayong gabi. Si matod pa, Pastor request, Pastor, banal mong tahanan, gikan ni kalmado lang tabay. Mayong pagpaminaw ni Imelin Bakuti. Mayong gabi, Pastor, watching from Davao de Oro. God bless sa imong programa uban sa imong pamilya. Continue serve God. Amen. No, salamat kaayo sa inyo nga prayer sa ang Dios nagahatag kusog kadasig labos sa tanan. Siya nga Dios nga naggiya og nangulog sa atong pag-alagad kaniya. Request kanta magalangit ikaw ang kinabuhi ko, ika ni Pastor Mahilom Bantigi. Si Nicanor Sodaria, good evening, Pastor Gideon, watching from San Francisco, Agusan del Sur, Mindanao. Si Nini Bayakal, Manila, mayong gabi, Pastor, request kog song imong gunit, watching from Foursquare Gospel Church, Mantalungon, Dalagit. Sige. Musta mo diha sa Mantalungon, Dalagit? Murag mag-anaan ko diha. Maghandosan og mga utanon, no? Si Dona Diacado Tabuada, maayong gabi, Pastor. Dalaygon ang Ginoo, Pastor. Pwede request kanta Gaksa ko Ginoo. Salamat, watching from Hong Kong. Maayong gabi ni Sister Dona. Si Fritz Paul Romano, maayong gabi, Pastor, watching here Mabinay, Negros Oriental. Mayong pagpaminaw ni Samuel Helo Senior, maayong gabi, Pastor. Si Arman Nunez, watching from Sinuda Bukidnon. Si Bing Dandan, maayong gabi. Matod pa, dalaygon ang Ginoo, maayong gabi, Pastor, ug sa tanang naminaw, Pastor. Obligado o naabay sugo sa Ginoo na suportahan nato ang nasod sa Israel sa tanan nilang desisyon sa panahon man na makigera sila sa uban nasod o sila ang girahon. Salamat, Pastor. Ang nasod sa Israel pinili gyud na sa Dios, no? Dunay sulat diha sa ni King David
iblis sa Ginoo katong nag-ampo o kalinaw alang sa Israel. Kanang pulong nag-ampo ta sa Dios alang sa kalinaw sa Israel, dako kay na nga support. O usa ka na ka sugo mga kaigsunan nga gi-challenge lang ta. Gipapili lang ta. Mubuhat ba ka? Dili ba ka mubuhat? Ang usag yun sa mga pakita sa Biblia nga bisan kinsa kato nga mga tao nga mudapig sa katawhan sa Dios, iya sa Dios. Ang pulong pagdapig usa kana kadako nga kana bitawng mensahe mahitungod sa pulong paglaban. Ang pulong paglaban usa na ka pulong nga nagpakita sa ilhanan nga naatay relasyon sa katawhan sa Dios, sa pinili nga katawhan sa Dios. Kay kung dili punta mo dapig sa Israel, asa man ta mo dapig, dili man punta pwede nga naa sa tunga. Kinahanglan gyud nga ato gyung buhaton ang unsa may atong papel diha sa katawhan sa Dios. Ug usa sa mga gipakita sa Biblia mao nga kita muhimog mga pagampo, muhimog mga pagdaig hangyo ngadto sa Dios alang sa kalinaw, alang sa kaluwasan, alang sa proteksyon sa iyang mga katawhan nga mao ang mga Israelita. Salamat kayo sa imuhang message, Sister Maite Madagat. Si Florita Ikat, good evening Pastor Gideon. Maayong gabi. Si Lucy Soto, maayong gabi ipas. Og sa imong pamilya, magminaw na sa das og pulong sa Ginoo. God bless us all. Request ko Pastor Palandunga. Salamat sa pagtagay. Maayong gabi ni Shirley Naro Tumaudos. Si Alan Opingo maatod pa. Maayong gabi Pastor Wansing from Negros Oriental Villar Hermoso. God bless Pastor uban sa imong pamilya. Si Dino, maayong gabi kanimo Pastor Gideon watching from Moncayo, Davao de Oro. Thank you sa Facebook Live. Makapaminaw na sad usab kami sa pulong sa Ginoo. God bless kanunay ingon man sa tibok nimong pamilya. Maayong gabi ni Irma Amores. Maayong gabi Pastor, I'm watching always from Santo Niño, Carmen, Davao del Norte. Maayong gabi isab sa ato mga kaigsuonan nga nagpuyo sa Davao del Norte. Ang Dios magapanalangin kaninyo. Maayong gabi ni April Ann Kadios. Maayong gabi ni Inday Midios og Rowena B Dakiala Dokelia de ay, no? Si Ana Rose matod pa, good evening Pastor, watching from Pulumulok, South Cotabato. Pastor, ngutana lang ko if unsay bot ipasabot sa akong damgo. Nagatiman daw ko og mga kanding nga mga himsog kaayog lawas. Dunay mga dunay giatiman nimo nga kana bitang lisod kaayo nga pasundon. Dunay mga tao nga imuhang giatiman o gitarong nimo pag-atiman pero lisod kayong patuuhon, lisod kayong pasundon. Ang kanding mga kaigsuonan nagpakita na og naghisgot na sa kinaiya sa tao nga lisod kayo nga dumalaon. Kay kung imuha nga ikumpara man gud ang kinaiya sa kanding ug kinaiya sa karnero, taas kay na silang diferensya. Kung imo na silang ilawig, imo na silang bakirohan, ang karnero mo patuo dayon kung imuhang papaulion. Pero kung kanding na mapulaan na lang ka. Kay gabantay mo kanding, imong ilawig na siya, mo tungtong ra bagyo na sa mga bato, sa mga habog, sa mga kahoy, asa ganitong habog-habog, mao day ito yung tungtungan unya magpadulong gani ng magpadulong isa na magkaon-kaon, magpaguyod po hinuon. Amo na yung mga kinaiya nga bandayanan na kay mga giatiman kumbaga lisod kayo nga dumalahon. Mayong pakiguban sa tanan dere nasaan na kaya ako. Oras sa itong programa alas 7:43 na sa kagabion.
alam kung saan patungo. Barkada at bisyo ang inaatupag ko, kaya pangarap ay napapabayaan ko. Takbo ng isip ko, gulong-gulo. Hindi alam kung paano ang mamuhay ng tahimik sa ibabaw ng mundo. Kaya kung minsan napahamak. Mayong gabi matod pa ni Nicanor Sodaria, request og song Lahutay. Si Hob Gabalya Sipos, mayong gabi. Si Nima P. Silvano, mayong gabi pastor, salamat sa Ginoo nga naka-live na sad kakaron, makapaminaw na sad mi sa pulong sa Dios, watching from Pulang Bato, Cebu City. Anakas Pulang Bato. Kumusta mo dias Pulang Bato? Unahan as Pitos. Diha mi sa una nag-training niya nag-house to house diha sa Pulang Bato niya diha speed osad. Mayong gabi ni Marefi, mayong pagiguban og good evening ni Pastor Sapri Candelario. Pastor, mayong gabi. Kumusta mo diha sa Balok Santo Niño Tanhay? Ug matod pa ni Pastor Sapri, mayong gabi Pastor Gideon. On air na ka sa Shiny PM 95.3 Balok Barangay Santo Niño Tanhay City, Negros Oriental. God bless everyone ug sa tibok nimo nga pamilya. Good evening everyone. Salamat kaayo no. Mayong gabi sa ni Brother Mario Ilhig diha sa kanang Kangkwi og Ninong Oswald, ako mga pagumangkon diha. Mayong gabi, mayong pagpaminaw sa mga Akab family, mayong pagpaminaw ang Dios magapanalangin diha sa ato mga kigsunan diha sa Pilipigan og Disyembre kita-kita tanin niyo ha. Doon na po tayo mga ipang bahin-bahin nga mga transistor radio og papilion mo nako sa duha ka klaseng Bible. Doon ay duha ka klaseng Bible nga gihatag ni Lord no. Tod gyud pasalamatan ng Dios nga padayon magapanalangin ang Dios sa mga tao nga doon ay kadasig nga nagpaabot niini sa matagusan nato ka kinabuhi. Doon ay mga tao nagsakripisyo ug malipayon nga naghalad sa mga panalangin gikan sa Dios ug kini ato gayod nga nasinatian kay mudawat man gyud ta nga libre no, libre wa gyud bayad. Ang Dios magpanalangin sa tanan nga makadawat ni anang adlaw og mga transistor radio. Ang Dios magauban magapanalangin kanatong tanan. Si Kobe Jan Sermona, hi Pastor, good evening po. Salamat sa Ginoo. Makapamati na pud kami sa pulong sa Ginoo, Pastor. Pabati po sa auntie ko, Nora Bailosis. Bailosis family og Ora Danita, Village Metro Manila, Makati City. Salamat Pastor sa imong programa. God bless Pastor. Salamat kayo Kobe Jan Sermona. Ang Dios magauban magpanalangin kaninyo. Mayong gabi ni Rivat, mayong gabi live naka 96.7 great ko sa tanang Tagalambog great og song request og song ang magpadayon og lahutay. Sige, ako ra ning ipasunod ang inyong mga request, pero doon ay mga request nga dili gyud nako ma-apsan, di gyud nako mapasod. Unya palihog lang kog sino brother sa mga makadawat sa transistor radio. Pwede ra gyud i-message lang sa akong account Gideon ni Candelario og ako ray mo post ana sa akong Facebook live para makita pod sa mga naghago og naghahatag niini. Dalaygon ang Dios. Awit makalangit walang mahirap mao ba? Okay, banal mong tahanan. Ato Tagalog pagtagad diri lang sa tong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Ang puso ko'y tinutulog sa'yo, nagpapakumbaba, nagsusumamo, pagkinapatin mo
ikaw ay mamasdan, Si Marifi matod pawan sing from Manila. We are one in the Lord. Amen, no? Ika ni Marifi Wayan Bonheart. Salamat kaayo, Sister Marifi, sa imuhang pagiguban. We are one in the Lord. Saragid ta sa Ginoo. Ay watay laing gidawat kundili si Jesus Christ ug ang iyang mga mensahe. Siyon Sodanes, maayong gabi, Pastor watching from Riyadh, Saudi. Risa Medrano, maayong gabi, Pastor Gideon watching South Cotabato. Maayong gabi ni Madi. Maayong gabi Madi. Maayong gabi ni Madeline Dinoyo o ni Brother Susing Dinoyo ni Tamayo. Madi Madeline Tamayo. Pero ang iyan ko Dinoyo. Si Annalyn Karinal Limpahan sa ikon. Good evening, Pastor, and sa tanang viewers and listeners. God bless and protect us all. Si Genesis Zion, matod pa maayong gabi, Pastor. Reply na ko, tiwas, Pastor, mag-Bible study sa mi. Sige. Padayon. Si General Kitudlas, Pastor, maayong gabi, Pastor General Kitudlas, nga na nagkadiha sa Alcantara, Cebu. Matod pa, on-air na ka, Pastor, sa ako timeline. Taod-taod pa ka na mag-live sa FM kay naka-live pa si Pastor Kim karon. Sige. Salamat kaayo, Pastor Junrel Tudlas, no, sa imuhang pagbahibalo. Si Dante Ipabol, maayong gabi po, Pastor, uban sa imuhang pamilya, pwede patukar sa Hesus atong higala. Sige. Og palihog ko sa pag-share sa atong programa ngadto sa inyong mga kailag higala, labi na gyud sa inyong pamilya, labi na gyud sa mga pulong nga ato karong paghisgutan. Importante nga ilang usap kining madunggan og masayran kay naghisgot ni sa mga kanabitang mga kalihukan, mga pamaagi, mga trabaho nga maoy hinungdan nganong dili madala sa rapture ining balik sa Ginoo. Amo na atong likayan kining ato rong paghisgutan. Si Mimi Dalio, good evening, Pastor, watching from Davao City. Request kong song Lahutay. Og si Jiri Adas, Pastor, maayong gabi, Pastor, na alang ko'y pangutana diha nako sa Ginoo. Pastor, kung makasala ko daw, wala ko'y kalipay apan ganahan kayo ko maminaw sa pulong sa Ginoo o pagbasa sa pulong sa Ginoo. Matod pa ni Jiri, no? Pastor, iyang pangutana matod din kung makasala ko daw, wala ko'y kalipay apan ganahan kay ko maminaw sa pulong sa Ginoo o pagbasa sa pulong sa Ginoo. Okay. Kung makasala daw siya, wala gyud say kalipay. Ang tinuod, ang ato manggong espiritu, kung ikaw na nidawat na ni Jesus Christ, ang atong espiritu nakigiusan na siya sa balang espiritu. Nganong walay kalipay ang tao nga nanay Ginoo, nganong walay kalipay ang tao nga makasala katong tao nga nanay Ginoo, tungod kay masubo ang balang espiritu. Ug ang pagbati sa balang espiritu mabati sad na sa atong espiritu nga diha nato atong hinumduman kining atong pagkatao. Dunay tulo ka bahin: lawas, kalag ug espiritu. Ang gipakita gyud diha sa unang Tesalonika kapitulo kapitulo 3 man siguro na ako sanang reviewon na. Unang Tesalonika kapitulo 3, kung wala na sa 3 sa 5, basta kay na sa unang Tesalonika kapitulo ariko 5, so una ha, versikulo 23, basig na ani sa 23. Unang Tesalonika 5 di ay versikulo 23. Ang gipakita din ha, ang tibuok na to pagkatao na kumpos ni siya, na umol ni siya sa tulo ka bahin, sa espiritu, kalag ug lawas. Kanang ato ang espiritu nga small e diha
Mao nay atong espiritu nagigiusa na sa balang espiritu ug sa diha nga makasala ta dili gyud ta mo bati og kalipay kay nganuman masubo man gud ang balang espiritu, maguol ang balang espiritu kumbaga nya dili gyud na mo hatag na tog kalipay lamang. Ang imong gipakita nindot kaayo kay mobati kag kalipay sa pagpaminaw sa pulong sa Dios sa pagbasa niini. Nagpakita ni nga buhat na sa balang espiritu. Og pangayuha sa Ginoo og magampo sad ko para nimo nga dili na gid ka mobuhat pa og sala. Para giyahan ka sa Ginoo, ikinabuhi kanunay ang kabubuton sa Dios og pagampo. Pangayuha sa Ginoo nga iya kang tabangan aron dili ka makasala sa iyang ngalan. Si Jerry Atas, Pastor, maayong gabi. Ako na din nabasa, no? Si Jocelyn Bagyo, maayong gabi, Pastor. Naminaw ko sa imong live habang nagpahuway. Kay lain akong lawas. Patabang lagkog ampo, Pastor. Ayuhon ka sa Ginoo, tagaan kag kusog. Si Anjing Mandanao, maayong gabi. Sister Susana Pableo, maayong gabi. Pastor Gideon, Pastor Alasir, Pastor Junril Kitodlas. Og sa tanan, kumusta mo? Kumusta, Pastor? Minaw lang ko samtang naglakaw paingon pa uli. Ato igsuon, Sister Susana, nga nanuka diha sa Thailand. Ampingan o gubanan ka sa Ginoo sa imuhang pagbiyahe. Awit pagkalangit, ikaw ang kinabuhi ko. Dili lang sa tunga programang ang pulong mo kinabuhi ko. Mayong gabi ni Anjing Mandanao, watching from Buhangin, Davao del Norte. Del Norte o del Sur ba? Inday Dorlin in Kabutinsay, Pastor, request dito sa cross. Niya pagkabalaan. Okay, Pastor, matod pa ni Pastor Ipant. Okay, Pastor, ako lang niya isinay mo ang mga nakadawat sa Bible. Salamat kaayo, brother, ha? Si Morina Daitol, maayong gabi, o maayong pagiguban ni Albarasin, Jinilin, o si Annalyn Tundag, maayong gabi, maayong pagkipaminaw. Matod pa lain nasad nga pulong, Lord, na akong mabatian karon, Lord. Salamat sa Ginoo, Lord. Kabalo pagsulay ranin tanan. Sa imo ang gihatag kanako, wala ko'y mahimo kon unsa ang imuhang plano sa akong kinabuhi. Ikaw ragyod ang nasayod, Lord. Listening from Vicente Soto, maayo na unta ko hingpit. Sige, ang Dios maghatag kanimo kumpletong kaayohan, Sister Annalyn Tundag. Ako ning isip ha ang imuha nga message. Si Mila Malot Sordaria, maayong gabi, Pastor Gideon from San Francisco Agusan del Sur. Og maayong gabi ni Alfredo, maayong nga pakiguban. Og ang Dios magpanalangin matupagod evening, Pastor, uban sa imong pamilya og sa imong mga viewers og sa tibok kalibutan watching from Dubai. God bless og mangayo di ay ko og ampo sa tibuok pamilya, hatagan og protection. Sige. Human sa awit magkalangit nga gi-request dito sa cross og lahutay og sa Isus natong higala, maadto na ta sa pulong sa Ginoo. Napamatud-an sa cross, gihalad ang kinabuhi mo. Ikaw ang kinabuhi ko, ang hangin nga giginhawa ko. Matuboy sa kinabuhi ko, kitipigan ka ning dughan ko. Ikaw ang manubos ko, gihalad ang kinabuhi mo. Para sa kaluwasan ko, wala ikatandi kanima. Ako nga witon mga kigsunan ang gi-request diri Jesus atong higala. O niya human ani madto na ta sa pulong ni Lord, no? Ato ana nga tagaan og pagtagad ang mga awit makalangit. Ang pulong sa Ginoo, no? Sa ato karong hisgutan diha sa gipadayan. Awit makalangit, Jesus atong higala.
kinabuhi mo, abinging kaugmaon mo, abingi ang tanan na naakanimo. Dili ang ikauban mo, dili ang mabarkada mo, dili ang tanan ang muonong kanimo. Yan ang butang nga anak ka, hinumdumi piniyalan ra ka, usampingi kay may oras paninglan ka. Siguro nga magpagamit ka sa gabuhat mo, kay may katuyuan siya paminaw gyud. Samtang buhi ka pa ni Jesucristo, kay sugilan ka, ayaw talikdi ang mission mo. Yugadluki mga pagsulay, ayaw ka palaka, bisan asa ka, kay unungan ka ni Jesucristo. Ato higala ba may kinutoban man ang tanan, kalisdanan kasakitan, doon na may utlanan. Usa ayaw kaloya kay may umahal, angay ka lang ulahutay aron makalabang ka sa pagsulay. Kung mungit-ngit man ang mga alaw mo, ayaw galimot sa Ginoo. Tanang kabugat mo, tabangan ka, ayaw ragyot pagbiag ka niya. Dili ba may kinutoban man ang tanan, kalisdanan kasakitan, doon na may utlanan. Usa ayaw kaloya kay may umahal, angay ka lang mula hutay aron makalabang ka sa pagsulay. Pagmatinon anon lang samtang may oras pa, kay andam ang Diyos kung muli ka. Buhata ang tanang kabupot kunya, kay ang panalangin niya ihatang na. Dili ba may kinutoban man ang tanan, kalisdanan kasakitan, doon na may utlanan.
Sa ayaw kaloyan ay mayong mahal, angay ka lang ulahutan aron makalabang ka sa pagsulat. Kunang panalangin maangkon mo na, ayaw kalimot ay gasya, kung dili ka kapsan sa tanang buta. Kung si Jesus karon imong alagaran, dili ba may kinutuban man ang tanan, kalistanan kasakitan doon naman utnana. Usa ayaw kaloya ay may mahal, angay kalang ulautan aron makalabang ka sa pagsulay. Kami mo simba, kani mo lamang, kami mga alaga, ka ikaw gipadala sa Amahan. O Jesus, salamat sa gugma, salamat sa imong mga kadakit, salamat sa imong mga pagantos, salamat sa among kaluwasan, sa pagtubos mo dito sa krus. Kami mo simba, kani mo lamang, kami mga alaga, ka ikaw gipadala sa Amahan. O Jesus, salamat sa gugma, salamat sa imong mga kasakit, salamat sa imong mga pagantos, salamat sa among kaluwasan, sa pagtubos mo dito sa krus. Ng mga katawan, relihiyon ng pinagpatukan, apat imong pulong, ikaw lamang ang angayang simbahon. O Jesus, salamat sa gugma, salamat sa gugmang walay paglubang, salamat sa imong mga kasakit, salamat sa imong mga pagantos,
Salamat sa among kaluwasan, sa pagtubos mo dito sa krus. Karon kami ania, kami nagkaiusa, dili pang relihiyon, kung dili ang imong mga pulong, o Isus. Salamat sa gugma, salamat sa gugmang walay paglubay. Salamat sa imong mga kasakit, salamat sa imong mga pagantos, salamat sa among kaluwasan, sa pagtubos mo dito sa cross. Ang kaluwasan nga naangkon ko, ang kaluwasan nga naangkon ko. Dalaygon ang Dios mga igsuon nga naghatag kanatog kaluwasan tungod sa iyang gugma, ikaw ug ako iyang gipakamatian. Dalaygon ang Dios nga magpanalangin kanato. Ako kamong dasig sa pagkuha sa inyong mga Biblia, manaaman sa cellphone o kaha manaaman sa Biblia di papel. Ablihin yung Biblia diha sa katapusang libro sa Biblia nga mao ang gipadayag. O ablihi diha sa kapitulo 9. Diha sa kapitulo 9 ato ning basahon gikan sa bersikulo 1 hangtod gyud sa bersikulo 21. Og sundi lang ko sa pagbasa, mas maayo kamo usab nga naminaw karon mobasa usab sa Biblia. Bersikulo 1 nag-ingon, unya gipatingog sa ikalimang anghel ang iyang trumpeta. Nakita ko ang usa ka bituon nga nahulog sa yuta, gitagan kini og giyawi alang sa bungaw paingon sa kiladman. Ilabihan sa giablihan sa bituon ang kahiladman og miutbo ang aso nga daw gikan sa dakong hudno. Ug tungod niini mingit-ngit ang adlaw ug ang kawanangan. Unya gikan sa aso mihugpa ang mga dulon sa yuta o gitagan sila gahom sama sa gahom sa tanga. Gidid-an sila sa paghilabot sa mga sagbot o sa kahayupan o bisan unsang tanom. Makahilabot lamang sila sa mga tawo nga walay patik sa selyo sa Dios diha sa ilang agtang. Gitugutan lamang ang mga dulon sa pagsakit ni ining mga tawhana sulod sa 5 ka bulan apan dili sila patyon. Og ang kasakit nga antuson nila sama sa kalala sa pinaakan sa tanga. Sulod sa 5 ka bulan mangandoy ang tao og kamatayon apan dili sila mamatay kay mulikay man kanila ang kamatayon. Ang mga dulon sa maghitsura sa kabayo nga andam sa gubat. Daw may mga koronang bulawan diha sa ilang ulo og sa mga naong nila sama sa naong sa tao. Ang buhok nila sama sa buhok sa babae ug ang ngipon nila sama sa ngipon sa leon. May mga himbi sila nga daw puthaw nga salipod sa dughan. Ang hinaguros sa ilang mga pako sama kabanha sa daghang karwahe nga giguyod sa kabayo paingon sa gubat. May ikog og tudiyok sila sama sa tanga. Kung pinaagi sa ilang ikog may gahom sila sa pagsakit sa mga tao sulod sa 5 ka bulan.
Ang hari nila mao ang anghel nga nagbantay sa kahiladman, ang iyang ngalan sa Hebreo Abandon, sa Grego Apollyon. Sa ato pa ang tiguba. Natapos na ang unang katalagman apan may umaabot pang laing duha. Unya gipatingog sa ikanom nga anghel ang iyang trumpeta. Unya may nadungog akong tingog gikan sa upat ka iskina sa bulawang halaran nga diha sa tubangan sa Dios. Mayon kini ngadto sa ikaunom nga anghel nga may trumpeta, buhii ang upat ka anghel nga gigapos didto sa dakong suba sa Euphrates. Busa gibihian ang upat ka anghel nga giandam alang sa oras sa adlaw, bulan ug tuig aron pamatyo nila ang ikatulong bahin sa katawhan. Gitug-anan ako nga ang mga sundalo nga nagkabayo 200 million. Nakita nako nga ang nagkabayo may salipod sa dughan nga sama sa kapula sa kabayo, sama sa kaasol sa sapiro og sama kadaghan sa asopre. Ang ulo sa mga kabayo sama sa ulo sa leon og migula gikan sa ilang baba ang kalayo, aso og asopre. Tungod niini nangamatay ang kitulong bahin sa katawhan pinaagi niining tulo ka mga katalagman, ang kalayo, ang aso o ang asopre nga migula gikan sa baba sa mga kabayo. Ang gahom sa maong mga kabayo anaa sa ilahang baba og ikog. Ang ilahang ikog may mga ulo sama sa bitin. Og mao kini ang ilahang gigamit sa pagsakit sa mga tao. Ang uban nga wala mga matay pinaagi sa mga katalagman, wala maghinulsol sa ilahang daotang binuhatan. Nagpadayon sila sa pagsimbas mga demonyo og mga dios-dios nga bulawan, plata, bronse, bato ug kahoy nga dili makakita, dili makabati ug dili makalakaw. Wala usab nila hinusuli ang ilahang pagkamamumuno, pagkalasalamangkero, pagkamahiliwason ug pagkakawatan. Kining mga pulo nga naa sa gipadayag kasagaran gyud diha mga simbolo. Dunay mga lawom nga kaluhugan, dunay mga mensahe nga kinahanglan tukion o tingkayon, dunay mga mensahe diha sa gipadayag nga nagdala sa espirituhanong mensahe og naapoy mga mensahe diha nga nagdala sa gitawag physical or literal nga mga panghitabo o kahimtang sa kalibutan. Ang usa sa ato karong hisgutan mga kaigsuonan mao ang pagtuki sa mga hinungdan sa mga tao nga pagalaglagon anang panahon na. Mga tao nga mahiapil sa kalaglagan. Mga tao nga mahiapil sa mga silot nga gihisgutan ni ini maong libro. O kini mao ang pagsugod sa gitawag dakong kasakitan sa kinabuhi sa mga tao. Doon na lang ko'y mga gikinahanglan tan-awon nga angay nimong makit-an og angay natong masayran sa ato karon nga panag-uban. Una, mga hinungdan nganong ang tao silutan. Mga hinungdan nganong ang tao mahiapil sa kalaglagan. Una dinhi mga kaigsuonan diha sa bersikulo 20. Usa sa mga hinungdan nganong ang tao mahiapil sa kamatayon o kalaglagan o sa mga katalagman nga gisgutan niini maong mga kapitulo sa libro sa gipadayag. Una nga hinungdan mga kaigsuonan naa sa bersikulo 20. Kanang tao nga mga naghimog daotan nga wala maghinulsol. Mga taong dili mahinulsolon. Ang mga tao nga dili mahinulsolon mao kadtong mga tao nga mihiapil gyud sa
katalagman, mga tao nga makasinati sa mga kasakit, inigsugod na sa pag-abli sa mga selyo o sa mga pagpatingog sa mga trompeta. Kung ang tao dili mahinulsulon, usa na sa mga ilanan nga mahiapil gyud siya sa mga katalagman sa dagkong mga kasakitan. Ang tao nga dili mahinulsulon kasagaran katong mga taong dunay gisaligan gawas sa Dios. Pag duna kay gisaligan sa imong kinabuhi, ang mahitabuan na kung naa man gani paghinulsol apan taphaw. Usa sa mga dali nga saligan sa tao, una, kining kwarta. Mao nga gipakita sa Biblia nga ang tao sa katapusang mga adlaw may posibilidad nga mualagad siya sa kwarta. May posibilidad siya nga mualagad sa Dios. O gipakita sa atong Ginoong Hesukristo nga dili maayo nga ang tao mag-alagad sa duha ka galon, sa salapi o sa Dios. Kung ang tao dunay gisaligan, ang ihang pagbati, ang ihang panghuna-una, ang ihang panabot, dili gyud na siya maka paduol sa Dios. Dili gyud na siya maka pangalagad sa Dios. Kay dili sayon alang niya or lisod alang niya ang paghinulsol. Kung sa atong pagkakristohanon, doon na tayo gisaligan gawas sa Dios, ang may tabuan na dili ta mahinulsulon nga klase nga tao. Kung nagsalig ka sa imong kwarta, nagsalig ka sa imong kaalam, nagsalig ka sa imong mga imuhang mga negosyo, mga tao nga imong mga kauban, posisyon nga imuhang nabatunan, usa na sa mga hinungdan nganong lisod alang sa tao ang paghinulsol. Bisan pa kung dunay mga katalagman, bisan pa kung dunay mga nangamatay na sa mga katalagman o kalaglagan, mao ni mga hinungdan nganong ang tao dili makalikay sa katalagman inigtingog na sa trompeta. Una, tao nga dili mahinulsulon. Mga dautan og mga binuhatan. Ikaduha, mga igsuon, tao nga mga nagsimba og mga demonyo. Ang pulong pagsimba mga kaigsuonan mao ang pagyukbo, pagsalig o paghalad. Kung muingon ta nga wala man ko magsimba pastor, wala man ko magsimba og mga demonyo. Kung muingon ta nga wala mo simba apan naghalad ka, imong gihalad ang imong kusog, imong gihalad ang imong panahon sa mga buhat sa demonyo nga buhat, na nagpakita na nga ang imuhang pagtuo o panghuna-una wala mo simba apan ang imuhang mga aplikasyon ni simba sa buhat sa demonyo. Mga tao, mga kaigsunan nga dili gyud kalikay sa mga katalagman, sa mga kasakitan, sa gitawag dakong kasakitan, inigsugod na sa tingog sa trompeta niining katapusan, sumala sa gisgutan sa Biblia. Dili mahinulsulon mga tao nga nagsimbas mga demonyo. Unya ikatulo, o mga taong nagsimba sa mga bulawan, sa plata, bronze, mga
tawo nga nagsimba sa bato, sa kahoy, nga dili makakita, dili makabati, ug dili makalakaw. Mao ni ang gisugilo ni David diha sa Salmo 115. Nga dunay mga tao nga duna na sila'y kaugalingong gisimba. Duna na sila'y gihalaran, gisaligan. Mahinungdan dili sila makahinulsol, dili sila mubati og kana bitawng sala o konsensya. Dili sila makonsensya. Kay sa ilang hunahuna o sa ilahang panabot, insakto sila. Doon na sila'y Dios. Usa ka lisod sa kinabuhi sa tao, kanang doon na siya'y gisaligan, lisod yun alang niya kanang paghinulsol. Dinhi sa Salmo 115, nag-ingon si David, versikulo 2, nganong mangutana man kanamo ang kanasuran hain ang inyong Dios? Ang among Dios tuwa sa langit. Ang iyahang buhaton og iyang buhaton ang iyang gusto. Iyang buhaton ang gusto niya. Ang ilang mga Dios hinimo sa plata, bulawan, mga binuhat lamang sa tao. May mga baba sila apan dili makasulti. May mga mata apan dili makakita. May mga dalunggan sila apan dili makadungog. May mga ilong apan dili makasimhot. May mga kamot sila apan dili makahikap. May mga tiil apan dili makalakaw. Ug dili gani sila makatingog. Ang nagbuhat sa mga Dios-Dios ug ang mga Dios-Dios managsama. Ug mauusab ang misalig sa mga Dios-Dios. So dinhi giklaro mga kaigsunan sa pulong ni David diha sa Biblia nga ang tao nga naghimo og Dios-Dios ug katong Dios-Dios nga iyang gihimo ug katong misimbag miyukbo sa Dios-Dios, pareho lang sila og dangatan. Pareho ra sila og padulngan, kalaglagan, katalagman, dako nga kasakitan. Dunay mga tao nga naghimo og mga larawan or mga rebolto sa kinabuhi nako kaniadto. Dunay mga tao nga akong giserbisyuhan diin nangamo ko o niya ilahang pasabot sa ako ang panirbisyo nila nga ang ilahang gihimo dili daw pagsimba o pagyukbo sa rebolto, kundili paghatag lang kuno nig dungog, replika lamang kini sa ilahang paghatag og respeto, dili gyud ang pagyukbo o pagsimba. Kay ang pinaka-importante dinhi nga atong masabtan kini manggong pulong pagsimba. Kay kon ang tao manggod nga nagsimba, matud pa sa atong gibasa dinhi sa Biblia, mga tao nga nagsimba sa mga Dios-Dios, sa mga larawan, sa mga bulawan, plata, bronze, bato, o sa mga larawan nga matud pa dinhi, dunay mga mata nga dili makakita, dunay mga kamot dili makahikap, dunay mga ilong di makasimhot, dunay mga dalunggan dili dungog. O niya, kung imong basahon pagyod sa unahan ang sulat ni David, kinahanglan pagyod nga papilitan og lansang aron kini makatindog ug makabarog. Matud pa sa mensahe ni David nga maoy gisaligan sa mga tao, giyukbuan sa mga tao. Akong gitun-an kining pulong pagsimba. Kay doon na magoy mga tao nga murason nga moingon nga wa mami magsimba ana pastor. Wala man namo na simbaha. Amo na siyang gihimo ag larawan, paghatag og respeto ug paghatag og pagpasidungog. Wala man namo na simbaha kay ang among gisimba ang Dios man tuwa sa langit.
Akong gisusi kining pulong pagsimba aron kana bitawng atong matagaag katin-awan ang mga rason nga nagsulti mahitungod sa pulong nga wala nila simbaha. Kung wala nila simbaha, ang gitawag o gisulat diha sa Biblia nga mga imahe o mga rebulto matud pa ni David, wala nila ni buhata. Apan kung dili ni nila buhaton kining ato karong gihisgutan, kung wala nila ni buhata, tinuod ang ilang gipamulong nga wala nila simbaha. Ang buhat nga nagpakita nga gisimba ang imahe. Amo ni ang usas ako ang gipangita mga kaigsunan, kining mga buhat nga nagpakita o kanabitawng naghatod nato og mga mensahe nga nagpamatuod nga pagsimba sa imahe o pagsimba sa mga larawan. Aron maklaro og matagan nato og rason o katin-awan kanang pulong nga wala simbaha ang imahe. Kay sa imuhang pagpaminaw siguro karon muingon usa ka siguro nga muingon nga wala man tuod namo na simbaha. Igo ra man namo ng gihatagan og respeto sa maragod sa imuha nga picture sa imong hulagway. Kung pasipad-an ang imong hulagway, imo nang kumot-kumuton, imo nang kisikison, masakitan ka. Ang pagtipig ug pagbutang namo sa insaktong butanganan sa hulagway nga mga balaan, usa kini paghatag og respeto lamang ug wala na namo simbaha. So ato na siyang tukion kanang pulong nga wala simbaha. Ang tinuod nga wala simbaha, kung wala ni buhata kining mga pulong o nagpakita sa buhat sa pagsimba. So atong hisgutan kining mga buhat nga nagpakita nga gisimba ang imahe. Una, pagluhod o pagampo sa atubangan sa imahe. So kung ang tao musimba siya, muluhod siya ug moampo siya sa atubangan sa imahe, usa ka na kabuhat sa pagsimba. Usa ka na kabuhat sa pagyukbo. So kinahanglan dili gyud na buhaton ni adtong mga tawo nga moingon wala na mo na simbaha. So kung doon kay mga imahe, kung niya imo nang ludhan o imo nang ampuan, pulong ampuan, pangayuan, pangayuag tabang, usa na kabuhat sa pagsimba. O kung imo nang buhaton, usa ka nga makasinati sa mga dagkong katalagman, inig sugod nagtingog sa trumpita ni anang katapusang panahon. Muna nga sa ato karon nga pagpangalagad og Dios nga naa sa langit, sa atong pagsimba sa Dios nga atong gilagaran, likayan gyud nato ang pagampo, likayan gyud nato ang pagyukbo og mga larawan. Kay kon muyukbo na ka, muampo na ka, usa na kabuhat sa pagsimba. Unya kung gisimba na nato na, ang giingon dinhi sa gipadayag kapitulo 9 mga kaigsunan, mahiapil gyud sila sa gitawag katalagman, silot nga ipakanaog sa Dios sa kalibutan. Sunod nga mga buhat nga nagpakita nga gisimba ang imahe, ang pagluhod o pagampo atubangan sa imahe, direkta na nga buhat sa pagsimba. Ikaduha, ang paghalad ngadto sa imahe. Diha sa Daniel kapitulo 3, bisan kinsa nga dili muluhod, dili muhalad, or ang hari sa Babylonia nagtukod og imahe, o niya imong makit-an diha nga gipugos ang mga tao sa paghalad og pagsimba niini. Subuti pasabot, kung doon na kay imahe diha, doon na kay larawan diha, o niya imo nang gihalad-halaran, usa na kabuhat sa pagsimba. Bisag unsang larawan na. Kung imuha ng
larawan sa imong asawa, larawan sa imong bana o bisan kinsa nga larawan diha ug imo na nang gihalad-halaran nya gipangayuan nimo og tabang, usa na ka klase sa pagsimba. Kung magdala ka og mga halad sama sa prutas, bulak, mga mahalong butang o mga butang nga imong ihalad diha sa atubangan sa imahe o atubangan sa larawan, usana kana ka buhat sa pagsimba nga nagpakita nga imo kanang gipasidunggan. So bisan kung moingon ta nga wala man ko mosimba ana pastor, apan kung imo nang gihalaran ang imong gilitok nga wala ka mosimba, imong giilad ang imong kaugalingon sa pagtuo nga wa ka mosimba apan ang tinuod imo siyang gisimba. So atong nasabdan karon mga kaigsunan nga kung mag-atubang di ay tag mga larawan o kaha mga rebulto, bisan unsang klase yan, ang atong gidiscuss dinhi Biblia, ang atong gipasabot dinhi pulong sa Dios. Wala ko'y pulong ni mga mensahe nga gikan kanako, kundili ang ato ang giutingkay dinhi ang mensahe nga nas Biblia. Wala sad ko mo hisgot og mga karatula. Kay kung maghisgot tag mga karatula nga nagsimbag mga larawan pertindaghana, mga maghisgot tag mga karatula nga nagsimba og mga rebulto pertindaghana. Sa China pa lang pertindaghana silag mga rebulto, mga larawan. Sa mga Buddhist, ikatulong nga mga buhat nga nagpakita sa pagsimba kanang pag-awit og pagkanta atubangan sa larawan or atubangan sa rebulto. Kung imo na siyang giawitan, imo na siyang kanang gikantahan, naghimo kag worship or gitawag morning or evening devotion, usa na kabuhat nga nagpakita nga imo na siyang gisimba. Bisan pag kung moingon ka nga wala ka mosimba, apan kung imo nang gibuhat, ang imong gibuhat maunay rason nganong mahiapil ang tao or mahiapil ka sa gitawag katalagman. Katalagman nga gisgutan diha sa gipadayag kapitulo 8 o kapitulo 9 hangtod yun sa uban pang kapitulo diha sa Biblia. Sunod nga mga buhat nga nagpakita nga gisimba ang rebulto or ang imahe, kanang pagsalig sa imahe, kanang imo nang gisaligan nga proteksyon. Like example mga kaigsunan, na kay mga butang diha, unya imong gipatuo diha nga nagmilagro, imo nang gipatuo gisangyaw diha sa imong mga kaila, imong mga pamilya nga nagmilagro ni siya. Unya ningtuo ka nga nagproteksyon na nimo, walay mga katalagman, walay kadautan tungod ani, dili na tungod sa Dios. Usa na ka klase nga pagsimba. Bisag unsa nga klase nga mga butang sa imong kinabuhi, usa na ka klase nga pagsimba kung mituo na ka nga nagproteksyon ni nga klase nga butang. Kung ang usa ka tawo mosalig mga igsuon ngadto sa imahe o sa usa ka gitawag rebulto, usa na ka moingon ta nga mingsalig nga mao'y nag-ayo, nisalig nga mao'y nagproteksyon gikan sa aksidente or nilikay sa gitawag katalagman, usa na ka klase nga pagsimba. Sunod nga ikalima nga buhat nga nagpakita nga gisimba ang imahe o ang rebulto, mao ang pagdala o pagsulob sa imahe isip gitawag anting-anting.
o gitawag espirituhanong pagpanagang, pananglitan. Imo na siyang giila nga sagrado o niya naghatag og swerte, naghatag og panalipod sa inyong Pinoy-anan. Usa na ka klase nga pagsimba sa usa ka binuhat. Bisan pa kung moingon ta nga wala man ko magsimba, ang Dios ra man gyud ang akong gisimba. Ang Dios ra man gyud nga naa sa langit mo'y akong giyukbuan ug akong gisimba. Kay dunay koy agalon sa una dito sa Malabon, diha sa ngandaan dapit. Usa siya ka Chinese, nya pertindaghanan sila mga rebulto. Pertindaghanan gyud. Na sila mga rebulto nga ilaha, na po'y rebulto nga ilaha pong gi-adapt diri sa Pilipinas. Unya matag rebulto ila gyud nang tagaan og kanang adlaw nga ila nang halaran. Dugay ka imi makasod sa among trabaho kay everyday sa dili pa mo sugod ang among amo pagpangabli sa ilahang factory, naagyo sila himuon nga kanabitang mura sila og kanang o say tawag ana ripa, na sila ilabay-labay nga mura og bunga sa bulay. Kung kaila mo bulay, kung dili mo kailag bulay, bungas patani. Ilan ang ilabay-labay o niya kung mahayang magtangkyo-tangkyo dahil na sila o niya kuha na sila stick, itong gamay kayo nga stick niya ila dahil nang kuan ka ng murag ilang i-bless-bless man siguro na wa kay ko kasabot pero ilang giyukbuan ang mga larawan. O niya niabot ang panahon nga gi-interview ko niya about pagtuo. Samtang ka-drive ko paingon mi sa Ortega. Kay delivery man ko atong panahon na nya driver sad ko sa ilang sakyanan. Kay among biyahe Ortega, Makati, Binondo, niya diha sa Baclaran, o niya kabot mig Alabang, o niya naay mga biyahe nga perting lagyo ya magsige na sila interview about faith. Kay magdadala man kog Biblia. Hangtod ako siyang kanang kursunadahag pangutana. Kay sumala sa Biblia, kay niadap man pud sa pagtuo diri sa Pilipinas. Nasa Biblia pod sa ilaha at the same time naapod siya Biblia nga giadap po diri sa Pilipinas. Ako siyang giingnan nga kanang unsa magyud ka tinuod ma'am kanang ang giingon sa Biblia di magyud ipasimba ang rebulto, di magyud ipasimba ang kanang larawan. Pero mga ira kog sorry ana kung sayop ko sa pagpangutana dili pa lamang niya ko sweldohan. So ingon siya nga ang tinuod jon wala mami mo simba ana, wala mami mo yukbo ana. Ang among gisimba ang Dios gyud na sa langit. Replika lang na para namo. Paghatag ra naghandumanan nga maunay naghatag na mo og kaluwasan. So dili gyud ang larawan o rebulto ang among gisimba. Ang among gisimba mao gyud ang naa sa langit. Mao na nga na kuryoso ko mga kigsunon sa pagtuon mahitungod sa pulong pagsimba. Ang tinuod ay nga pagsimba dili na makita lang sa buhat kundi dili makita na sa mga dili na makita sa pulong kundi dili makita gyud na sa buhat. So usas mga buhat nga atong gisgutan dinhi mga kaigsunan. Una, kung atubangan diha sa rebulto, atubangan sa imuhang imahe, no? Nagluhod ka diha og nagampo, atubangan. Usa na kabuhat sa pagsimba. Buti pasabot bisan kung muingon ka nga wala ka magsimba ana, ang imong gisimba tuas sa Dios, tuas langit. Dios gyud nga nas langit. Ang imuhang gituuhan nga wa ka mo simba, imong giilad ang imong kaugalingon. Imuhang
gilimbungan ang imong kaugalingon kay wala man nimo buhata ang imong gipamulong. Mao na nga kitang mga tao nga nagtuog Dios, mingdawat kang Kristo Jesus. Kinahanglan dili gyud nato ni buhaton ang pagluhod ug pagampo at tubangan sa mga imahe. Ang pagluhod ug pagampo at tubangan sa mga ribulto. Sunod ang paghalad. Paghalad og bisan unsang mga prutas, bulak, kay usa na klase nga pagsimba. Sunod ang paghimog mga awit ug pagkanta. Unya kanang gitawag pagsalig. Daghan kayong mga kaniadto na ay mga tao nga moingon nga ibutang ni ninyo sa inyong pultahan, ibutang ni ninyo sa inyong bitana para way dautan nga makasud. Na ay mga lubi, no? Mga lubi. Ilahang himuon nga kuan. Ibutang diha sa bintana, ibutang diha sa pultahan way makasulod. Unyag na ay mga selebrasyon like kasal na ay mga birthday bakaha, mag-inom, mag-away. Labaw pa nga nakasulod ang dautan. So wag gyapon nila ni mapamalandongi. So muna nga sa ato karong nga panaguban, atong nasabtan mga kaigsunan nga sa atong pagpangalagad sa Dios, sa ato nga pagtuo diha kang Kristo Jesus, likayan gyud nato ning mga buhata. Kay kun dili nato nilikayan, mahiapil gyud ta sa gitawag katalagman, kalaglagan, sa gitawag dakong silot nga ipanaog sa Dios niining gihisgutan diha sa Gipadayag Kapitulo 9. Mao na nga atong hisgutaning mga butanga maoy hinungdan nganong ang tao mahiapil sa kalaglagan. Una, kasing-kasing nga dili mahinulsulon. Likayan gyud nato ug dili nato tugutan nga doon natay kasing-kasing nga dili mahinulsulon. Daghang mga hinungdan nganong ang kasing-kasing dili mahinulsulon. Usa ra gyud ang ako usad nga hisgutan lang sa. Ang kasing-kasing nga dili mahinulsulon katong kasing-kasing nga dunay gisaligan. Kon ikaw karon nga naa kay gisaligan gawas sa Dios, hinumdumi ni dili gyud ka kahinulsol. Taphaw ang imong pagpangayog pasaylo sa Dios. Unya sa tinuod nimohang pagbati, tinuod nimong panabot, do na kay gisaligan. Sa imong pagkakristohanon, bisan gani sa atong pagkakristohanon, kung do na tay gisaligan gawas sa Dios, di ta kahinulsol. Di ta kahinulsol sa kana bitawng mga kalapasan, mga kasalanan. Butang nga makapadala nato sa kalaglagan. Susamay atong buhaton aron makabaton tag kasing-kasing mahinulsolon. Ablihan nato atong hunahuna, atong kasing-kasing ug tuuhan nato nga dunay gipadala ang Dios aron maghatag kanatong kaluwasan. Walay lain, si Jesus Christ. Dili simbahan, dili relihiyon, dili karatula ang gipadala aron ikaw maluwas. Ang gipadala sa atong Dios Amahan, si Jesus Christ. Juan Kapitulo 3 versikulo 16. Imong makita gyud diha nga walay lain nga gipadala ang atong Dios Amahan aron ang tao makabatog kaluwasan. Dili ngalan sa simbahan, dili karatula ang gipadala, kundi ang iyang bugtong anak nga mao si Ginoong Hesukristo.
Aron mo abot nato ang kaluwasan ug dili ta mahiapil sa kalaglagan, kinahanglan dawato nato si Jesus Christ. Mutuo ta, mudawat ta ni Jesus Christ. Og ang gipasabot diha sa Biblia alang sa mga tao nga mingtuog midawat, katong mga tao nga nagkinabuhi sa mga pulong ni Jesus. Kay kon mo ingon ta nga mingtuo ko ni Jesus, midawat ko ni Jesus, apan wa gani tay kalibutan sa mga pagtulunan ni Jesus, ang Biblia na sad nag-ingon nang limbong ratas atong kaugalingon. Ato rang giilad ang atong kaugalingon. Aron dili nato mailad ang atong kaugalingon, kana bitang wala nato unaya pag-ilad atong kaugalingon, kinahanglan nga nagtuo ta, midawat ta, ang atong gituuhan o gidawat mga kaigsunan, dili lang ang ngalan ni Jesus, kundili ang mga pagtulunan ni Jesus Christ. Kay mo ingon tang gidawat nato si Jesus Christ, unya gisupak nato ang iyang mga pagtulunan. Kamo nga naminaw karon, tinuod ba nga gidawat nato si Jesus Christ? O niya gisupak nato ang iyang mga pagtulunan? Ang tinuod wala nato dawata. Wala ta mo tuo. Wala ta mo dawat niya. Munang atong pamatud-an ang atong pagtuo, pagdawat ni Jesus Christ, pinaagi sa pagsunod o pagkinabuhi siyang pagtulunan. Aron maikinabuhi nato o masunod nato ang iyang pagtulunan, mao na nga kitang mga Kristohanon, doon na tayo kahibalo mahitungod sa pagtulunan. Doon na tayo kahibalo sa mahitungod sa mga sugo ni Jesus Christ. Daghang kay mga sambingay ang gibilin ang atong Ginoong Hesukristo. Ang tao nga mituo apan wala magbuhat, patay ang iyang pagtuo. Mao na niingon si Jesus, ang nagtuo kanako magbuhat sa akong mga buhat. Og samtang magbuhat siya niini, magbuhat pa labaw sa akong mga buhat, kay moadto man siya sa Amahan. Og doon na say mga pamaagi kung unsaon niya pag-ila o giunsa niya pag-ila ang iyang mga tinun-an. Si Jesus miingon, kung moingon mo nga akong mga tinun-an, apan wala mo magkinabuhi sa akong mga pagtulunan, dili mo tinuod nga akong mga tinunan. Kay ang tinuod nga akong mga tinunan, sila nga nagkinabuhi sa akong mga pagtulunan. Munang kitang mga Kristohanon, ikinabuhi gyud nato ang mga pagtulunan ni Jesus Christ. Muna nga dili nato usikan o dili nato sayangan ang panahon nga kita gitagaan og higayon nga makatuon ta, makakaton ta, makadungog ta sa mga pagtulunan ni Jesus Christ. Munang diri sa tong pagpangalagad sa Dios, siguruhon gyud nato ang mga pagtulunan ni Jesus Christ. Atong masayran, atong makatunan, ug atong i-apply samtang buhi patas kalibutan. Kay sa panahon nga kita mo atubang sa Dios, siya mo ila nato nga kita iyang mga tinunan, kita iyang sumusunod, ug iyatang dadon og lalinon sa langit kay gisaad, sumala sa mga pulong nga nasbalang kasulatan. Sulikaya nato mga kaigsunan kanang kasing-kasing nga tig-ah. Kinahanglan sa tanang panahon ang atong kasing-kasing atong nahuna nabatasan na ang pagkitawag kanang mahinulsulon nga kasing-kasing. O niya, likayan nato ang mga daotang buhat, likayan nato ang pagsimbag mga Diyos, ang mga demonyo, likayan nato ang pagsimbag mga Diyos-Diyos, pagsimbas mga bulawan sa plata, bronze, bato, kahoy, nga dili gyud makakita, nya dili sad makabati, dili sad makalakaw. O niya, likayan nato ning pagpatay. Kay matud pa diha sa gipadayag kapitulo 9:21, wala usab nila hinusuli ang ilang pagkamamumuno, pagkasalamangkero, pagkamalawason, o
og pagkakawatan. Ang tao nga dili mahinulsulon, tao nga nagpadayon sa pagbuhat sa sala. Kay daghang mga tao nga moingon nga pasaylo ako amahan, na yung pagkuan dayon paghimo dayon mga halad. Ang tao mga kaigsuonan nga tinuod nga naghinulsol sa ilang mga sala, mga tao nga wala na magbuhat sa sala. Like example, kanang pagkakawatan. Kung naghinulsol ta sa atong pagkakawatan, dili na ta mangawat. Kay kung magsigitag pangawat sama ni Sapira og na Ananias, mga kaigsunan nga gipangulod ang gipakita diha, wala gyud kaluwasan og dili gyud makasulod sa langit ang mga tao nga sama ni Sapira, sama ni Ananias nga kanunay nanikas, kanunay nangawat. So likayan gyud nato ning pagpangawat. O niya, ay mga tao nga nagtuo Ginoo, pero sige ra gyapon og paghimog sa lawayong pakihilawas. Sige gyapon og pangabit. Nay mga tao nga naghimo og mga pagpangilad like sa lamangkero. Nay mga tao nga sige og pagpangdaot, pagpatay. Mga tao na nga wala gyud maghinulsol. Kaya ang tao nga naghinulsol, mga tao nga wala na magbuhat sa sala nga ilang hinulsolan. So mao na ato ang likayan mga kaigsuonan ko sa Ginoo. Ato gyud ang likayan. Kay maunay mga buhat nga makapadala sa tao ngadto sa kalaglagan. Ato nang paningkamutan, unya idasig po na sa imong pamilya o sa imong kaila nga dili po na nila makita sa ilang kinabuhi kining mga pulong nga gisgutan diha sa Padayag Kapitulo 9 versikulo 20 hangtod sa versikulo 21. Aron maapil ta sa kaluwasan o dili maapil sa kalaglagan, mao ni atong buhaton. Dapat mahinulsulon ta. Ang pulong mahinulsulon nga kasing-kasing mingtalikod gyud sa sala. Wala na maghimo og sala. Wala na magpuyo sa sala. Wala na po'y laing gisimba. Wala na laing iyukbuan. Wala na laing giampuan. Wala na lain nga gihalaran ang Dios nga naa sa langit. Mao na nga si Jesus mismo nagtug-an siya alang sa mga tao nga tinuod gyud nga nakasimba sa Dios. Ang mga tao nga tinuod nga nakasimba sa Dios, mga kaigsuonan, katong mga tao nga nagsimba pinaagi sa espiritu kamatuoran. Mao ni ang mga tao nga tinuod nga nakasimba sa Dios. Diha sa libro ni Juan, mga kaigsuonan ko sa Ginoo, Juan Kapitulo 4, 23. Niingon din nga ang Dios Espiritu og katong magsimba kaniya, kinahanglan magsimba diha sa Espiritu og sa kamatuoran. So dinhi gitudluan ang tao, mga kaigsuonan, kung unsaon pagsimba sa tao, unsaon nato pagsimba ang Dios. Kay giingon man gyud sa Biblia nga did-an gyud ta sa pagsimba sa mga ribulto, sa mga larawan. Gidid-an ta sa pagampo, pagyukbo, pagsalig, ug paghalad. Daghan man kaayo mga tao nga kana bitang nagkabulo-balintong ang panabot, moingon nga wala mo simba pero mihalad. Moingon nga ang Dios mo'y among gisimba, ang Dios gyud mo'y among gihalaran, gituuhan, Dios gyud nga sa langit. Pero ang ilang giatubang, ilang giyukbo-yukbuan, ilang gihudlodhan, ilang gihalaran, dili tuas langit. Ilang giatubang. Muna nga ang atong Ginoong Hesukristo, mga kaigsuonan,
iyan ang gihatagag katinawan aron tinuod gyud ta nga makasimba or nakasimba sa Dios. Kumbaga, tinuod gyud tang magsisimba. Ang tinuod nga magsisimba, mga kaigsunan, nagsimba diha sa espiritu ug kamaturan. Ang kamaturan wa ilain si Jesus Christ. Muna nga kung mosimba tas Amahan, pinaagi ni Jesus Christ. Muampo ta, pinaagi ni Jesus Christ. Sa ngalan ni Hesukristo. Muna nga kita magampo, mga kaigsunan, dili yun nato kalimtan ang paglitok og sa ngalan ni Hesukristo. In the name of Jesus Christ. Pagsimba sa espiritu, buti pasabot, wa tay nakita. Nagsimba ta pinaagi sa pulong sa Dios, pinaagi sa mensahe sa Dios. Wala tay giyukbuan nga larawan, wala tay gihalaran nga ribulto, bisan unsang klase nga larawan og kanang imahe ngano man. Kay ang mga tao nga naghimo niini maapil sa gitawag dakong kalaglagan. Unya, dili pa ni ang ending. Kay ang ending mauna maning naa sa gipadayag kapitulo 21. Ang mga tao nga mahiapil ani dad-o ni sa dapit nga gitawag kalaglagan. Muna gitawag final nga hukom. After sa final nga hukom, ang mga taong hinukman nga nagkinabuhi sa sala, nagyukbo sa mga buhat sa tao o sa mga binuhat sa tao, didto sa gipadayag kapitulo 21 versikulo 8. Ang atong giwali dinhi dili ang ako ang kaugalingon kundili ang naas Biblia. Wala tay laing giwali dinhi ang naas Biblia. Gipadayag 21:8. Apan ang mga talawan, so kanang likayan sa nato ning kanang talawan. Ang talawan diha dili nang isog sa unod ug sa dugo. Kanang talawan diha, kanang talawan sa pagpangalagad. Kanang talawan og kana bitawng ingnon nga way minteryo, talawan nga kana bitawng daug-daugon. Apan ang mga talawan, ang mga wala motuo, ang mga malaway, ang mga mamumuno, ang mga makalawason, ang mga salamangkiro, ang mga nagsimbag mga disdiyos, ug ang tanang mga bakakon, itambog gayod sa linaw nga kalayo, ug asopre nga mao ang ikaduhang kamatayon. Munang iwali yun nato ni ang pulong sa Dios. Kay dili gusto ang Dios nga ang imong mga kaila, ang atong mga higala, ang atong mga pamilya dili malangit. Nangandoy ang Dios nga kitang tanan malangit. Muna nga atong pangayuon gyud sa Ginoo nga tagaan tagkadasig sa pagsangyaw sa tinuod nga mensahe, sa pagpasabot sa tinuod nga gipasabot sa Biblia, mahitungod sa mga tao nga nakasimba sa Dios Amahan nga naa sa langit. Ang tao nga tinuod nga nakasimba sa Dios Amahan nga nasa langit, una, nagsimba sa Espiritu. Buti pasabot, pinaagi sa pulong sa Dios, pinaagi sa mensahe sa Dios. Walay nakita, apan na ay nabati, apan na ay nadungog. Nagsimba pinaagi sa kamatuoran, mao si Jesus Christ. Mao ang iyang mga pagtulunan,
Mao ang iyahang mga mensahe pamaagi nga iyang gibilin sa balang kasulatan. Muna nga sa atong simbahan mga kaigsunan, wala kay laing makita o wala kay laing madunggan, gawas lamang sa mga pagtulunan o sa mga pulong nga gikan sa balang kasulatan. Kay kung doon na tayo giyukbo-yukbuan, murag copyright na tas mga Chinese o uban pang mga nasod nga daghan kay mga giyukbuan nga mga rebulto. So likaya nato kining mga buhata alang sa mga tao nga naghambi nini, ako mga hangyo ug mga pag-ampo sa Ginoo nga tagaan ni sila og kanang wagtangan ni sila kagana, wagtangan ni sila og kanang kusog sa paghimo ni ana. Kana bitang makasabot gyud sila nga dili gyud ay maayo ang pagyukbo, pagsimba og mga larawan. Og pagyukbo og pagsimba og mga rebulto. Munang diha sa Exodus kapitulo 20, doon na gyusugo ang Dios. Na magyo mo'y Biblia, pwede ra gyud na ninyong ablihan. O niya uyugi ko sa pagbasa diining Exodus 20 ono hangtod sa 17. Ang Dios misulti og mao kini ang iyang giingon. Kisay misulti ang Dios, dili tao. Ang Dios mo misulti og mao ni ang giingon. Ako ang Ginoo nga inyong Dios, nga nagkuha kaninyo gikan sa Egipto diin kamo naulipon. Ayaw kamo pagsimba og laing Dios gawas kanako. Ayaw pagbuhat og Dios-Dios o larawan sa bisan unsa didto sa langit. So diha pa lang sa bersikulo or sa libro sa Biblia diha sa Exodus, gusto gyud sa ang Dios nga di gyud ta pabuhatan og larawan, imahe, bisan unsa nga nas langit. Kinsa man ang nas langit, mga anghel, ang Dios Amahan, ang anak, na naman si Jesus sa langit. Ayaw pagbuhat og Dios-Dios o larawan o bisan unsang dito sa langit og dinhi sa yuta og diha sa tubig nga naa sa ilalom sa yuta. Bisag unsang klaseng imahe, dili ta pabuhaton og yukbuan. So di yun na wa ta hatagig katungod nga magbuhat dayong yukbuan. Ayaw pagyukbo bisan unsang Dios-Dios o pagsimba niini, kay ako ang Ginoo nga inyong Dios. Abubuhan ako, silutan ko ang kadtong nagsalikway kanako, lakip ang ilahang mga kaliwat hangtod sa ikatulo o ikaupat nga kaliwatan. So gikan sa ikatulo hangtod na sa ikaupat nga kaliwatan, maapil pa sa silot. Apan nang nahigugma kanako og nagtuman sa akong mga sugo, higugmaon ko hangtod sa linibok ka mga kaliwatan. Wow, nindot kaayo ang tao nga mahigugma sa Dios, pati ang mga apo sa mga apo, mga apo sa mga apo, protektado sa Dios. Ayaw pasipad iya ang paggamit sa akong ngalan. Ako si Yahweh nga inyong Dios. Silotan ko si bisan kinsang magpasipala sa akong ngalan. So hangtod yun na sa unahan, imong makit-an diha nga giklaro gyud diha nga wa ta gyud sugua sa Dios nga magbuhat og larawan, ribulto aron yukbuan, aron simbahon. So Biblia nga atong giwali dinhi, wala ko'y giwali nga kuha. Ang atong giwali Biblia. Nganong kinahanglan ako ning iwali, kay series ang atong pagtuon sa Biblia. Series ang ato ang pagkat-on sa pulong sa Ginoo. Ug naata sa gipadayag kapitulo 9 o niya ang atong gisgutan, mga buhat nga nagpakita or mga buhat nga mauhinungdan nganong ang tao malaglag. Diha sa Isayas, naasad ni Isayas 44, giunsa ni pagbuhat kining mga imahe ug mga rebulto. Isayas 44
Versikulo 9, ingon dinhi, walay pulos ang tanan nga naghimo og mga Dios-Dios, og walay hinungdan ang mga Dios-Dios nga ilahang gipakabililhon. So naay mga tao gyud nga ilahang gipakabililhon, buti pasabot ilahang gilabanan. Alang sa mga nakadungog na minaw karon, basaha gyud ang inyong Biblia. Og susiha ang akong ibasa kung naaba na sa inyong Biblia. Pag naaga ni na sa inyong Biblia, dawata. Ayaw pamuligi. Dawata. Tuuhi. Sa Isaias 44:9 nag-ingon, walay pulos ang tanan nga naghimo og mga Dios-Dios, og walay hinungdan ang mga Dios-Dios nga ilahang gipakabililhon. Katong mga nagsimba niini mga buta, wala sila masayod busa maulawan sila. Siya nga naghimog usa ka Dios-Dios o larawan, walay kapuslanan. Tanawa, ang tanan nga nagsimba niini maulawan. Ang naghimo niini tao lamang. Patiguma sila og pagbaruga atubangan sa hukmanan, og mga lisang sila og maulawan. Kay naagyoy hukmanan sa katapusang panahon. Versikulo 12, ang panday maghimog wasay diha sa baga. Masuho niya kini sa kusga niyang bukton samtang nagbaga pa. Kung gutumo na siya, maluya siya, og kun walay tubig nga mainom niya, kuyapan siya. Ang panday magkutay og pitik, og badlisan niya ang kahoy ginamit ang lapis. Sipilyahan niya kini og badlisan. Pormahon niya kini ngadto sa dagway og katahom sa usa ka tawo aron ibutang sa usa ka balay. Mamutol siyag mga sidro o magpili og mga kahoy tugas o insina gikan sa mga kahoy sa kalasangan. O dili ba hinuon magtanom siyag sidro o patubuon kini sa ulan. Unya gamiton kini sa tawo ingon nga sugnod. Kuhaon niya ang usa ka bahin niini aron mainitan siya og aron maglutog pan. Maghimo usab siyag usa ka Dios gikan niini og simbahon niya kini. Himuon niya kini nga usa ka larawan nga kinulit og muluhod siya atubangan niini. Isugnod niya sa kalayo ang katunga niini og magsugba siya diha sa baga niya sa baga niini og kanon niya ang iyang sinugba og mabusog siya. Magpainit usab siya og moingon, maayo kay nainitan ako. Ang sobra niini himuon niyang usa ka Dios-Dios. Iyang Dios, muluhod siya og mosimba niini. Magampo siya niini og moingon, luwas sa ako kay ikaw may akong Dios. Kini mga tawhana wala masayod og wala makasabot kay gipiyong nila ang ilang mga mata aron dili sila makakita og takupan ang ilang mga nauna aron dili sila makasabot. Walay usa kanila nga namalandong og walay usa nga nahibalo og nakasabot aron unta pag-ingon, gisugnod ko sa kalayo ang katunga niini og nagluto usab akog pan og nagsugbag karne sa baga niini og gikaon ko kini. Unya gihimo ko na hinuong Dios-Dios ang nahisalin niini og gisimba ang usa ka pirasong kahoy. Mao na nga nay mga tao, mga kaigsunan nga samagod sa akong gikaingon kaniadto, adto na koy amo nga mga insik. Ang ilahang gisimba giyukbuan kahoy, iporma og naong sa tao. Unya katong kaputol ato dugay ra tong gisugnod. Ang kaputol ato siguro gihimong balay or kaha gihimong uling. Sa dihang na uling gisugbahan og isda dahil gikaon nila. Unya ang kaputol ilang gisimba, ilang gilaran, ilang guyukbuan. Munang giklaro gyud sa Dios mga kaigsunan nga ikaw ug ako gidid-an gyud ta sa Dios sa pagyukbo pagbuhat niini. Kay wa tay laing simbahon kundi ang Dios lamang. Diha sa atong pagsimba, duha ang gipakita diha nga angay natong katunan.
ang pagsimba diha sa espiritu o pagsimba diha sa kamatuoran. Simbahon na to ang Dios pinaagi sa espiritu. Buti pasabot pinaagi sa pulong sa Dios nga nas Biblia. Og simbahon na to ang Dios ikaduha pinaagi kang Kristo Jesus nga mao ang kamatuoran. Og kon mulapas ta ana nanatay mga Dios-Dios. Kung muhimo ta og dili pamaagi sa Dios, nanatay Dios-Dios. Dili ta makalikay sa kalaglagan. Munang moingon ko, siguruho na to ang akong pag-ingon, mao na ni ang akong gingon. Siguruho na to nga atong pagsimba gikan gyud sa Biblia. Paagi gyud sa Biblia. Oras sa atong programa alas 9:15 na ay mga awit makalangit nga dili na nako matagan og pagtagad, kinahanglan akong mo manamilit. Isa ko nang gikaingon, kinahanglan gyud nga makapahulay punta nga dili pa ang alas 10. Kay ato gyung disiplinahon sa ang atong kaugalingon. Kinahanglan makapahulay tag insakto. Kay do na tay trabaho ugma. Sa pagkakaron nagtrabaho ko sa among uma para tanuman og carrots, irasan akong carrots ug mag-spray ko sa mga sagbot. Niya nay oras gyud ang tanang butang. Gipakita sa Dios Lunes hangtod Sabado adlaw ni nga sa atong pagpanarbaho. Buntag o gabi dili na to kalimtan ang pagpakisulti sa Dios. Nagi time nga atong gigahin para sa tanang butang. Naapoy time oras mga kaigsunan nga atong gigahin para sa atong pagpaduo, paghalad, pagampo, pag-awit, pagpakisulti sa Dios. Og pagpakisulti sa pulong sa Dios, pagpakisulti sa tao diha sa mga pulong sumala sa ato ang gihimo karon. Sa dili pa ko manamilit mga kaigsunan, magampo sa ta atong pasalamatan ang Dios sa iyang mga pulong. Amahan namo nga Dios sa makagagahom, salamat o Dios sa imong mga mensahe, mga pulong, mga pagtulunan nga imuhang gipaabot kanamo. Among nasabtan amahan nga doon na kay mga pamaagi kung unsaon kanamo pagsimba, kung unsaon kanamo pag-alaga. Doon na kay mga pamaagi nga imong gibilin sa Biblia kung unsay mga angay namong buhaton o katunan aron kami makasulod sa imong gingharian. Ug doon na po'y mga buhat nga angay namong likayan ug dili namo tugutan nga amo kining makatunan. Ug salamat o Dios sa imuhang pagtudlo, pagpahinumdog, pagpasidaan ug paggiyag kanamo. Ug labos sa tanan salamat Ginoo nga imo kaming gihatagag kasing-kasing nga madinawaton, matinuon sa imong mga pulong. We declare nga niining taknaa imong gitubag usab ang mga hangyog, mga pag-ampo alang sa imong katawhan bisan pa sa among makaigsunan nga naa karon sa Vicente Soto. We declare healing right now in the name of Jesus. O paghatag nimo o Dios ngadto kaniyang kaayuhan. Salamat o Dios sa imong paghatag nga kaayuhan. Salamat o Dios sa kompletong kaayuhan ug sa pagsuplay unsa may ang gikinahanglan. Salamat Ginoo sa imong protection nga imong gipasinati sa tanan nimong mga katawhan nga akong mga kaigsunan. Salamat o Dios sa imong pag-atiman, pag-umuma kanamong tanan ug pagtagbo sa unsa may gikinahanglan. Salamat Lord sa kalipay kalinaw ug pagtuog paglaom ug gugma nga imong gibutang sa matag usa namong kinabuhi ug labos sa tanan pagsalig diha kanimo. Salamat o Dios bisan pa sa amo akarong pagpangatulog, pagpamahulay kami imong proteksyon ng ubanan. Ipadala nga to sa imong makatawhan ang imong gamahanang mga anghel mo'y magabantay kanamo.
wala mi mahimo kun wala ka. Usa among isalig itugyan diha kanimo among kinabuhi. Dumalaha ang among kinabuhi sa imong mga pulong. Pasunda kami sa imong mga mensahe. Tagae kami kalipay sa pagkinabuhi sa imong mga pamaagi. Kaya ang imong pulong pamaagi mo dalaman kanamo diha sa imong mga saad. Salamat o Dios sa imong pagpanalangin kanamong tanan. Diin imong gihatagan ang among kasing-kasing og kalipay sa pagbuhat sa imong mga pulong. We declare blessing right now in the name of Jesus Christ. Amen o amen. Kining suon Pastor Gideon moingon na usab sa ato nga programa, ang pulong sa Dios atong kinabuhi. Ang pulong mo kinabuhi ko. God bless o good night sa tanan. Mag-aawit kanimo amahan Jesus, magahalay magapagdahi, mag-aawit kanimo amahan. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdahi, kanimo lang Jesus. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdahi, kanimo lang. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko dool kanimo Jesus. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko dool kanimo. Ihalad na ang tanan,